Maayong gabi kanyong tanan mga kaigsuonan, and then anianaw sab kita karon sa ato ang sinimana nga programa nga ato ang gitawag og pamalandong sa ebanghelyo sa Domingo. And then ang ato ang pamalandong atong kuhaon sa Domingo sa pagsaka sa langit sa Ginoo, the solemnity of the Ascension. And hindi sa dato kalimtan nga kini pong adlaw mao ang gitawag og World Communication Sunday. So ato pong i-appeal sa ato mga pag-ampo ang labi na nga nagtrabaho sa media o sa uban pa nga dako kaayo o natampo pod labi na sa pagsangya sa mayong balita. And then ang ato ang ebanghelyo ato kini pagkutluon gikan sa ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 24 bersikulo 46 ngadto sa 53. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa iyahang mga tinun-an. Kini mao ang nahisulat nga ang Mesiyas kinahanglan mag-antos og unya mabanhaw sa ikatulong adlaw o nga sa iyang ngalan ang mensahe mahitungod sa paghinulsol o sa pagpasaylo sa mga sala kinahanglan isangyaw ngadto sa tanan nga mga nasod sugod sa Jerusalem. Kamo mga saksi niining mga butanga ug ako mismo mao ang magpadala nganhi kaninyo sa gisaad sa ako ang Amahan. Apan kinahanglan maghulat kamo sa syudad hangtod nga mokonsad kaninyo ang gahom gikan sa kahitasan. Unya gidala niya sila ngadto sa gawas sa syudad hangtod ngadto sa Bitanya. Diin giisa niya ang iyang mga kamot o gipanalanginan sila. Ug samtang siya nanalangin kanila, mibiya siya o gibayaw ngadto sa langit. Gisimba nila siya ug unya mibalik siya sa Jerusalem o nga malipayon kaayo. Nagkanunayan sila ngadto sa templo ug unya nagpasalamat sa Dios. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. So, maayong gabi kaninyong tanan pag-usab mga kaigsuonan o sa ako anang giingon ang ato ang pamalandong atong i-focus sa dako nga kasaulugan nga mao ang gitawag nato the solemnity of the Ascension nga mao ang Domingo sa pagsaka sa langit sa Ginoo. Dako kaayo ang pangutana, ngano pa man gyud nga mibalik man si Kristo sa langit o ngadto sa iyang Amahan. Nganong wala naman lang gyud tiwasan niya ang iya nga misyon dinhi sa kalibutan uban sa mga apostoles. Kung atong tan-awon, nindot biya pod kaayo ang mga pamalandong nga ato apong makutlo sa mao nga dako nga kasawlugan o piyesta. Una sa tanan, si Kristo wala biya wa ni magpasabot nga iyang gibiyaan ang mga apostoles. Kung ato lang gyud nga tan-awon ang ato ang matawag natong ebanghelyo, ang ascension
is the commissioning sa misyon nga ipabuhat ni Kristo sa mga apostoles. Muna continue what I have done. And then, nindot sa kaayo ang pagkasulti ni Kristo sa Ebanghelyo kay commissioning. Sa ato pa, kamo ang mo padayon. Nga, ang iyahan nga gisulti, number 1, huwata ninyo ang Espiritu Santo. Wa siya moingon nga, lakat na kamo, isang yaw na ninyo. Niyo siya, huwata ninyo dito sa Jerusalem. Kini ganing huwata ang Espiritu Santo nga moabot diha kaninyo is a great reminder, number 1, nga kini di ay ato apod nga mission, dili lang unta bunga kung unsa ta ka-excited, kung unsa ang kanabang, let us not be impulsive, but ang waiting here mao nga dunag yoy time for prayer and discernment. Pamalandong ba? Sa ato pa, ang pagsangyaw sa maayo nga balita, dili atoa, kundili iya sa Dios. Mauna nga nindot kayong instruction ni Kristo, huwata ninyo ang Espiritu Santo. While you are waiting, make that opportunity of waiting as a time of discernment, prayer, aron mo kabot ang commitment for being the missionaries of the Lord. Dili pa mga kaigsunan, nindot. And then, ikaduha sad, nindot sa kayo ang anabang hulagway ba, nga ang si Kristo baya glorified body. Doon na siya ilawas. Kay sa atuan ng katisismo sa sige natong tudlo, both human and God si Kristo. Sa ato pa, although after resurrection, ang iyang lawas is already glorified. So, miagi og kabanhawan. Mauna nga sa pagbalik niya ngadto sa langit, it's also a great message to all of us nga ang langit giablihan na para sa katawhan na makasulod niini. Do your mission aron daghan ang makasulod sa langit. So, si Kristo mibalik with the glorified body. Mibalik siya sa langit. So, symbolically, makaingon ta, naabli ang langit. So, the story of the ascension will also remind us that ang langit giablihan para kanato. Mauna nga, let's start our mission aron daghan ang makasulod sa gingarian sa Dios nga mao ang langit. And then si Kristo sa Ebanghelyo very specific nga unsa man ang atong dalhon or isangyaw sa ato ang matawag paghimo sa atong misyon. Miingon si Kristo sa Ebanghelyo, kadtong nahitabo niya, passion, death, and resurrection. Kadtong nahitabo nako, apil to sa ato ang pagsangyaw sa maayong balita. Ug unya,
ang ebanghelyo midugang sa pag-ingon ug ato sad nga idugang sa ato apod nga pagsangyaw sa ngalan nako ang mensahe mahitungod sa paghinulsol ug sa pagpasaylo sa mga sala ug matod pa niya kinahanglan nga isangyaw usab kini repentance and forgiveness. Very specific si Kristo. So wala pa siya mubalik ngadto sa iyang amahan. Mauna nga sa atoa sa diay, di ba? Katong ang anghel miingon sa mga apostol, kinsa pa may inyong hangad diha natuwa naman ang magtutudlo sa langit. Sa ato pa, naghangad ta, pero we have to be grounded sa yuta. Ang being grounded sa yuta, muingon nga, let us make our mission dinhi sa kalibutan. So, lingia, tanawa, and then kinsa ang nagkinahanglan sa giingon ni Kristo sa ebanghelyo karon. Ato ang isangyaw kanang gitawag nagkinahanglan nga maghinulsol sa iyahang mga sala aron makadawat og kapasayloan sa Dios. Sa ato pa, let us always be the living witnesses of the Lord sa kalibutan. Doon ako'y na dunggan na pamalandong, nindot biya po ang pamalandong na ako apod na nadunggan nga muingon. Dinhi sa kalibutan, let us live and let us always be witnesses of holiness, pagkabalaan. Ang pagkabalaan wa na magpasabot og perfection, kahingpitan nga wala na lang yun tay sala. Limpyo na lang yun kahit sa tanan. Ang pagkabalaan muingon na atong pilion ang maayong buhat kay sa dautan. Ang pagkabalaan muingon atong pilion ang pag-ampo kay sa lulinghayaw. Ang pagkabalaan moingon na ato nga matawag na to pugngan ang atong kasuko, kalagot, kasina kay sa magpinataka o uban pa. Let us be the living witnesses of holiness. So, this is part of our mission. Abli na ang langit, kinahanglan daghan ang makasulod sa langit. Ikaduha, kanabang modelo, inspirasyon ta sa ato ang katilingban. Let us be witnesses of the community. If you talk about community, pamilya, opisina, o dako nga katilingban, mga silingan. Sa ato pa, ang being a witness, kanang you are the source of inspiration. You are the source of joy. You are a model. You are an example. Sa pamilya, for example, ang mga ginikanan. Sa mga igsuon, for example, ang mga maguwang, ng mga anak. Sa opisina, for example, ang mga boss. Sa katilingban, for example,
ang mga pangulo. Kana bang daghan ang makaambit, daghan ang madani, daghan sad ang matabangan. Tungod kay magtan-aw sila nato na we are the living witness of the community. Dili ba? Musugot ang dili man pwede, no man is an island. Dili pwede nga magpuyo ka nga ikaw ang usa. Dili pwede. Man is social being. Naatay gyoy mga matawag na to pundok nga diin kita apil. Pamilya lang daan o sa mga silingan o sa tuang mga friends, office mates, batchmates, etc. And let us be the living witnesses ngadto nila. Dili ba? Nga ikatulo, let us be grounded. Nata sa kalibutan. So kinahanglan ta sa kalibutan, so makakita kita unsay mga panginahanglan sa naa sa palibot, living witness of service. Service, pangalagad. Klaro man kayo si Kristo sa iyang pagtulon. And if you want to be great, be the servant of all. Bisan si Kristo mismo, miingon yun siya, mianhi ko, nagpakatao ko, dili ingon nga ako inyong alagaran. Kundili, nagpakatao ko aron mangalagad ninyo. Nga iyag yun ang gi-concretize, iyag yun ang gihimo, inumdum mo, iyang gihugasan ang tiil sa mga apostoles, humble service, o kung inyo sad nga tan-awon, blessed are those who are poor. And then, pila ka mga masakiton, pila ka libuan ka mga tao nga mga pobre ang gipakaon, pila ka mga tao nga nagkalisod-lisod, bisag kato ganing byuda nga namatyag anak iyang gibuhi tungod sa iyaha nga kaluoy ngadto sa inahan nga maong byuda. Uban pa daghan kay sa tanan. Mao na nga samtang nata sa kalibutan, let us always be the living witnesses through service, pangalagad. Mao na nga kung ato sad ni na tan-awon, no? So, mga kaigsunan, so, matawag na to, muhatod gyud unta ni. Kanang gitawag og labi na nining tuig sa Jubilee Year 2025 na mingon Jubilee Year of Hope, paglaong. Let us be the hope sa uban. Kana bang tungod sa atong pagpangalagad, tungod sa pagpuyo nato sa pagkabalaan, nga tungod usab sa atoa pod nga pagkatao, no? Tungod sa atoa nga pagkatao, let us always be the hope for others. That's the call of the Jubilee Year 2025. Nga moingon nga in our journey, panaw, let us always bring hope in our life. So, kung ato ning tan-awon mga kaigsunan, ang matawag na to tubag sa pangutana nga moingon ngano pa man yun na si Kristo may balik man, ngano wala naman lang yun siya makig-uban sa mga apostoles o diri kanato sa kalibutan. Moingon di ay nga kitang tanan kabahin sa plano sa kaluwasan nga gidala ni Kristo diri sa kalibutan. Kitang tanan. Mao na nga ang solemnity of the Ascension is not that we are being abandoned by the Lord. No, it's a commissioning.
Ang solemnity of the Ascension is our chance to exercise the call of the Lord. And this call is a call of discipleship. Diha sa pagpangalagad, diha sa pagpuyo sa kinabuhi na angayan natong puy-an diri sa ato ang kaugalingon. So, ato ning dalhon ang mao nga pamalandong mga kaigsuonan sa pagsaulog nato sa matawag nato o sa pagsaka ni Kristo balik sa langit. Unya, dapiton ko kamo sa pagkausapa sa paglitok o mga pag-ampo sa ato mga kaigsuonan mga masakiton. Amo lang ito amahan, panalangin niya mo mga kaigsuonan nga mga masakiton. Ayuwa silang tagsa-tagsa ka mga balatian na unta sila mamaayo na silang tagsa-tagsa ka mga sakit. Amo sa giapil sa pag-ampo ang nagatiman kanila nga unta na kanunay ang gugma, pasensya diha sa pag-atiman sa mga masakiton. Kining tanan among gituboy ngadto ni Kristo nga among Ginoo. Amen. So, mga kaigsuonan, anhi lang sa nakutob nga makita na punta sa sunod nga Sabado. Nga, sabang oras, alas 6 sa gabi, nga sa to ang FB account, Archdiocese of Cebu, Catechetical Ministry. Nga kini si Father Joseph Intig ang kanunay ninyo nga nag-uban niining ato ang pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. Ang Diyos magpanalangin kaninyong tanan sa kanunay.